Ang kalibutan na puno sa mga misteryo. Naglimin og mga panghitabo nga gibilin kanato og gibuhi pinaagi sa kasaysayan. Asam taan oy. Murag nagsigil man tag balik-balik sa itong giagian. Alas 9 gabi man hapit. Darwin, pagtarong niya, oy. Ay, kung ingnan, gimino ta. Hala, uy, nga no na di ay ta. Nausan man natong lakaw di ay, uy, Darwin, Krisha. Tanawa niya sa Google Map kung asa tanapita ka siya. Kuan? Natatungod sa... Tierra del Sur? Ongolok Oka. Diyos lang ang akong tuhuan. Arilog Uka. Ang Jesucristo lang ang akong buktong manunubos. Rakuten dasan kapmanel. Nagatuo ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sinvergüenza! O Amen! Niyanak ko sa maanindot kayong paraiso. Ang Tierra del Sol. Nilampos ko sa pagsuding dapita. Nilampos ko. Apan, wa na sila. Wa na sila. Jo Marie, Oh, maayong pag-abot sa Tierra del Sol. Brena? Tierra del Sur. Sinuat ni Marvin Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Porzuelo Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Og karon sa atong sugilanon nga naguduhan. Tierra del Sur. Kay inig-abot unya sa gikatakdang panahon, maimo ang way kinutuban nga kinabuhi, ug mahibalik ka sa imong pagkabatanon. Sir? Kuwang ka sa pagtuo nga mahitabo gyud ang gipanulti ko karon, Manoy. Nahibaw ko nga matinudaan nun ka. Apan dili mo kontrolado ang mga katigalahang panghitabo sa imong palibot. Ipasalig ko nimo. Putian ko ikaw. Kumusta naman na ito si Marcelo? Oh. Ano bang nangutana ka man bahay niya, ha? Manoy Vitaliano? Tingali nakalimot ka na. Nga ako ang buhing saksi sa diyang misod siyang lawas ang espiritu ni Samyasa. Ayaw magpatakag ukap nilang baba mo. Nalimot ka na yun di ay, Sir Maynard. Anghel si Samyasa. Gami ka na og sa kalibutan libuan kakatuiga na ang langabay. Sama siya kanila ni Azazel o ni Arakil. Sa dito pa sila sa langit. Mga magugubat ng anghel sila sa Diyos. Apan sa dihang nanaog sila sa kalibutan o nagtagbaw sa pagpakasa. Gitawag na sila og mga demonyo. Nanamas-tamas kaya sa balaang mga anghel nga langit nun. Mga sinilutan sila. Ginapos sa nagbagang mga kadina o nagpaabot sa katapusang paghukom. Naganang ipanulti mo, tiguang. Bagkuya! Alaot ka, nigaboto niya sa katapusang mga adlaw. Alaot ka sa tanang alaot, Sir Maynard. Mapangahason nga tiguang!
nalipay ko sa nakita ko nga kasuod karon nilang Krisha ug Brina na. Bilibid kay ko sa na-develop nilang friendship. Talagsaon na kayo. Unya di ko musuod sana imutangan nilang private room. Tawag sa day na ako sa by Darwin. Hello, Bay Jumari. Kumusta man mo diha ni Asing? Okay rin, Bay. Si Asing, tos kwarto lang ni Krisya. Huwag ako, sa atong i-okuparan. Pakyas na sa tong giplano nga mamauli unta sa syudad aning adlaw na. Saan nga gipakalitan ta tong maong trahedya. Ay, okay na, Bay. Sabot ako, Bay Jumari. Salamat, Bay Darwin. Siya si Krisya ug Brina din sa ospital. Musta sila? Asing, Nang tayo sila? may higayon pa mo si Darwin aron makalingkawa sa posibleng mahitabo ato sa pagsubang sa blood moon o niya gabi. Nang, Lakaw, so tis Darwin, ingdang mamauli na mo pag-una. Pag-commute mo, dahil kang biyahe sa bus paingon sa syudad, pamauli mo. nang tayo sila, dili mahimo nga mobiya lang mi dinhi samtang mahabilin sila si Krisha ug Jo Marie. Ako na mo'y nag-awhag mo, Asing. Kumbensira si Darwin nga mo padayon og larga palik sa syudad. Tapa may biyahe sa bus, hangtod niya nga alas 8 sa gabi. Kay di ko'y. Basta kay, di ko maglora og biya din sa Latira. Gisultihan naman sa dako siya bahin ana pero may insister man kit siya nga mas maayo gid kunong mubiya na lang kuno ta pag-una aron malikayan ang pagsubang sa blood moon nga unya nang gabi mahitabo. Di ko na sa bita ko, anak. Pero, di ko biya oy nga. Was na si Bay Jumari o Krisya. Ano na? Kadiyot sa nanawag si Krisha. Tubagon sa nako kadiyot lang. Hello? Krisha? Asing, paingon na bang magkati Panihapon mo hawag sa si Darwin, og ayaw yun mong pagpanggawas diha, bisag unsay mahitabo. Paabutan ninyo nga mubuntag. Oo, Krisha. Ikaw, sa imong hinauna, nga naman kit ka niya, Asing? Murag yun ay kusgan kaayong elemento nga nipugong aron dili kita makapaulit sa syudad. Murag doon na dili maayong mahitabo, Krisha. Asing, sulti higit si Darwin sa akong giingon, ha? Okay siya. Niyang magana siya din karon uban ako. Og nabati isag niya kay naka-loudspeaker kining atong panagsulti karon. Itodol niyang imong phone, please. Magkiksulti ko. Kadiyot ha. Darwin, si Krisha oh. Hello, Krisya. Alas 9 na pasado sa gabi. Kanindot nga tanawon sa kalangitan na nipatimaw ng takdol nga buwan o labihang puwa. Nahanaw ang magandag nga nakasalimbong ini. Ang kawanangan, murag yung gitina sa kolor dugo. Tungod kay na po sa kolor nga puwa. Ang mga ero, naglumbaan na nas pag-uwang. Oras na sad aron dagkutan ang dagkong kandila sa dakong altar sa Ribolto sa Talahoro. Sorry. Laing paminaw na sa mga uwang si Rosing. Ikatog na tuog sa'yo ang gibatit ang kahadlok, Darwin. Sige na, lakaw lang ito sa kwarto na niyong Jo Marie. Katog na. Lang ko magawas nila Ano lang ko rin matug? Aron sa nakikauban ba? Karabi ko sa. Lo, di na pwede, uy. Dili maayong mag-uban ta sa usa ka kwarto, Darwin. Sorry, gid kaayo. Konservative sa di masing, Lakaw na, katog na dito. Kay ikatog ko sa ding kahadlok ang gibatit ako diri. Happy na alas G sa gabi.
Anilangon ako din sa labi ng ospital. Magpalabay sa oras. Si Bay Darwin. Akong kunta ko na ron masayran ako og unsa na kahimtang nila karon dito sa Karambay. Di man makontak. Nganong ka? Baguhin sab kong nahuman og kontak ni Ashing. Wasap na ko siya makontak. Hala, basi nagway signal karon dito sa Karaambay sa mga Benavides? Nagduda bitaw ko nga way signal karon dito sa maong area. May langgit untak dili sila magkawas. Today. Ugma, makompleto naman ang tanan ninyong mga laboratory. Basin og sa sunod adlaw, madayon na kita sa pagpauli nga to sa syudad, Krisha. Ojo, Marie. Hinaot pa unta. Mamingaw na gid unya ko kung mamauli na mo. Human ka ni. Uban na lagi na mo sa syudad, prena. Biyain ang imong malditang iyaan. Kalain mig paminaw sa mga uwang sa iro eh. Diyos ko yung taon. Usap kayo mga pangitabo usod ng gabi una. Hula, may naglagubos pinas kwarto. Bahala na. Di ko magawas. Di ko mga bisputan. Bahala ni. Kalain paminaw na arong kanina nga naguyon sa saog. Pero magday ko dinadyo. Kinuha ko. Huwag ko makasapot sa mapagitna mo karang gabi una. Ayok ko. Nalagkat ang bumbo nga may wulso di kwarto. Mangtas! May nagbitay nga kanina. Ang duha niya kamakamot. Kinuha ko. Tawag ka ni Monyo. Ito nagisulti at tugtiguwang sa may simbahan nga may tao din nga kasi iya sa demonyo. Pingo sa plasma na ko. Ayaw! Ayaw! Ayaw ha! Ayaw! Ayaw! Diha kalas mo na mo tanganda ka. Saksihi ang mga ritual nga akong pagabuhaton at tubangan sa dakong rebulto sa Talahoron. Wamon ni namino ka. Akong Talahoron, wamon ni namino ka. Galak ka pa rin ang alak. Ang alak ka. Akong Talahoron. Ang alak ka. Akong Talahoron. Akong gagawin. Ang manilamino ka. Gala ka pa rin ang alak. Akong Talahoron. Akong gagawin. Ang alak ka. Wakay aming kabalakan sa imong anak nga si Krisha, Tita Rolaida. Nagkasulti na kapiyog sa imong amahan. Apan, di lang yun ako mapugna nag ako kaugalingon nga mapalaka. Tita Rolaida. Palihog. Ayaw intaon pa sabi si Iha Krisha. Oh, makalaom ka ni Ana, Tita Rolaida. Bahin sa iyang kahimtang. Unsa ba kuno'y pong sa doktor? Nipasalig na sa bang doktor nga wa kuno'y dakong kadaot nga nahimo sa lawas ni Krisha ang maong insidente. Kung dili pa ka mo makapauli sa musunod pa nga mga adlaw, muapas ko diha sa La Tierra. Oh, Tita Rolaida. Anyway, naman sab diha si Papa ni mo Medard. Oo. Niara sa karaang bahay sa mga Benavides si Papa Menag. Daan pa gyud lagi ko. Dili gyud mahimutang ang akong mami kung masayod sa akong gidangatan. Wagid mahimutang si Tita Rolaida. Nanawag gid siya nako. Kanindot di ay kun naay ginikanan no.
Kinaay mabala ka o diligid mahimutang. Oh, Brenna. Nagkasabot man ko ni mo, Brenna. Diya ka magdako uban sa imong iyaan. Nya ngilad pagyud kay batasan, pero kaba lang niya. Miss Krisha. Dolan ko sa sementeryo municipal, dinhi sa La Tierra. Apit na ang alas 12 sa tungang gabi. Kanindot nga tan-awon sa nagpuwa nga kalangitan. Full blood moon. Sa tibok na kong kinabuhi, karon ko lang kini masinati. Kanindot sudungon sa nagpuwa nga kalibutan. Akong kalahuron, akong agawn, wamani nam inuka, gulakap arsin ungolok, akong kalahuron, ungolok, uka. Mga alagad, sukad pagyod kaniadto sa panahon pa sa akong katiguangan. Kania gilubong nining maong sementeryo dinhi sa La Tierra. Bangon kamo! Bangon! Naana, hinay-hinay na. Ug pangukab ang mga lubnganan sa importanteng mga disipulos nga nagmatinudanon kaniadto sa mga buhi pa sila. Bangon! Pipila lamang kamo kabuok, apan kabahin kamo sa kabaguhan unya sa kalibutan. Kung maablihan na pagbalik ang paraiso, Yamao ang Tierra del Sol. Ursula nga kaluhan ni Tarsila. Bangon diha sa imong lubnganan. Nagkabati ka ba kanako, Ursula? Bangon diha sa imong lubnganan. Nasayod ko, gawa mga tunas ang inyong kalawasan. Ursula, Rosalina, Cristita, Benjamin, Ludovico, Rustico, Estelito, Procorpio. Bangon kamo, may lawak na alan kaninyo. Paingon sa kahimayaan dayon, gaway katapusan. Akong talahuron, akong agawn, wanami nam ituka. Kulakap, arsin ungulok, akong talahuron, ungulok uka. Ungulok uka. Akong talahurong agaw, saway katapusan kahimayan. Linya mong tadan, kay magmarcha kita ninyo, paingon sa dapit, nga inyong puloyanan. Linya mo, in order, find your height. Sige na, Ursula, Rosalina, Cristita, Benjamin, Ludovico, Rostico, Estelito, Procorpio, Linya,
In order! Find your height! Find your height! Jomarly. Kinahanglang mailan kung si kinsa man ang kriminal aron siya masilutan. Usa ka mangtas ang gipatay sa suod ni mong higala, Ibo Jomari. Usa ka mangtas nga nakasuod dinhi sa karaang bay sa mga buhay na bidas. Papa Minard, Nyano, kuwang ka ba og pagtuo sa gisulti ko karon, Iho Jomari? Papa Minard, unsay mo ikasulti sa nag-viral karon sa social media nga mga minatay nga namangon nagmarcha sa kadalanan sa Latiera. Oh. Ah? Dili kalimod nga dunay dakong koneksyon ang takdol nga Blood Moon ug ang nag-viral nga video pa. Iho Jomari, bituo ka sa edited nga video nga nikatap diya sa social media. Nga posibleng gigamitan og AI kung artificial intelligence Dili edited ang maong mga video pa. Yun sa manimo pagsiguro. Tungod kay naay nangawa nga mga lubong sa dugay ng nangamatay pa. Usa? Giimbestigaran na sa mga otoridad ang sementeryo nga may mga lubong nga nangabli o nangahanaw na sab ang mga minatay nga pila ka dekada ng gipang lubong. Pakisulti ko sa hipis kapulisan sa Latiera. Kalisod dawaton ini pa nga mamauli mi sa syudad nga namatyan mig usa ka higala. Mukuyo ko nimo nga to sa ospital, Jomari. O Asing, kay tuwa mo sa dada sa morgue sa maong ospital ang patayng lawas ni Bay Darwin. Nagmahay na hinuon ko. Nga akong gipagawa sa kwarta si Darwin. Gusto ginunta siya nga ubanan ko niya hangtod ka mupuntag. Wata mahibaw Asing nga basin o blessing in disguise ang nahitabo. Kay kung kamo pang duha ang nagkauban gabi basin og kamong duha pa mo'y nabiktima sa kriminal, Asing. Kresya og Brena ha, Asing? Mag-asikaso pa ko sa billing nila og sa haya sabdi Bay Darwin nga napas morgue. Sige, padayon lang, Jomari. Di bakit ko makatuo nga wa na si Darwin? Guilty kaayo ko sa nahitabo. Ashing, salamat kay niya ka. Kinsay kuyog nimo, Ashing? Brenna, Krisha, si Jomari ang akong kauban. Tuwa pa siya, nag-process sa billing sa inyong pag-discharge dinhi. Og mag-asikaso sa puno siya sa patay nga lawas ni Darwin nga naapakaron sa morgue. Patay na si Darwin. Gipatay siya gabi sa gihulagway nilang mangtas kuno. Ashing, ayaw na pakilak. Basta na. Uy, ikot na pa. Guilty ko, Krisha. Niyangyo maguto siya nga at lang magpakabuntag sa atong kwarto kay dili ko niya biyaan nga maurag usa. Pero gipagawas pagkita ko siya. Akong gipabali sa ilang kwarto ni Jomari. Wa kaysa nga nahimo. Bitaw, Ashing. Wa kaysa sa nahitabo. Maong ayaw basulang imong kaugalingon. Guilty lagi ko. Feeling na ako may nakaingon sa iyang kamatayon. Kay kung ipasagdan palang uta na ako siyang atura sa kwarto matug. Buhi patingali siya karon. Pero posible sab nga. Kamong duha unta ang nangamatay. Ha? Bitaw, Ashing. Kinsay na sayod. Nga maunta ka na ang mahitabo kung kamo pang ubanan ni Darwin gabi. Di ba? Maasad ang gisulti ni Jomari. Pero, di gid mawasa kung una-una nga kontra gusto si Darwin nga migawa sa kwarto.
Guilty lagi gyud kaayo ko. Atong dawaton ang kamatuoran nga namatyan tag-usa. Si Darwin. Oh. May kahulugan gyud itong gipanulti niya. Ikaw sa ba? Sunggan pud kay ka, uy. Oo, ang kuno na nako. Sungugan bitaw ko. Pero seryoso kong magbahal og may gugma. O kung di manggali magabaton og katumanan kaya akong pagbati ni Asying dinhi sa yuta. Aw, basi di ay. Ug dito niya silang kalibutan, yan akong sugton. Hoy, Darwin. Nagmerida ka? Ha? Nayapag naman tingali kang tawhana ka. Kalain ba nimong paminawon na to imong gipanulti, uy? Husto gid ka, Krisha. Murag nagmirida na siya atong hikayon na. Kung nahinayon palang yun unta ta sa pagpamauli. Wa unta ni mahitabo. Miss Krisha. Doon nagkita nga tunglo alang sa karaang pay sa mga Benavides ang pagtakdol sa blood moon. Oh. Miss Krisha. Kung magpabilin ta sa karaang bahay, Asying, posible nga kitang tanan nga mga bisita ni ini, mahurot o pangamatay. Krisha. Bisan o sakit alang nako nga magkalagyo ta, Miss Krisha. Pero mahangyo ka nimo. Nga biya na lang yun mo ining adlaw. Please. Oh, Brenna. Salamat. Husto si Brenna, Krisha. Karon, inigbalik din ni Jo Marie. Sultihan nato siyang mamauli na ta sa syudad. Unya, ang pataglawas ni Darwin. Iyato naman niya nasa taga-funeral homes nga to sa ilang Pinoy-anan sa syudad, Asying. Nawa gyud sir. Sorry kaya. Ki-review pa namo ang CCTV o ngano ning tabuah. Kinahanglan nga mauli sa iyong pamilya ang patayng lawas sa biktima, sir. Palihog lang. Alagi sir. Amo na panikamutan. O gi-report naman namo sa kapulisan dinhi sa Lachira. Sige, sir. My God. Unsa mga kining maong misteryo? Nganong naingon man kini ni ini? Binuangat yung Marie. Gisusipan nila ang CCTV. Naglibog sad ang taga-ospital. Kung unsa pagkaunsa nga, kalit man kay nahanaw ang patayng lawas ni Bay Darwin dito sud sa morgue. Ginoo ko. Wala dyan ko makasapot ini. Kinahanglan na gyud nga mamaulit ta sa syudad. Husto si Asying. Ayaw na mo pagdugay din sa Latiera. Kay dunay maitom nga misteryo ang karaambay sa mga Benavides. Brenna? Mausap ka na ang permisa kung huna-huna. Dunay dili masabot nga enerhiya sud sa karaang bay nga nabahin sa duha ka matang sa aparisyon. Ang itom alang sa mga espiritong dautan ug puti alang sa nagsumpaag nga kalag nga wa pa mahimutang. Maong mamaulit na lagi ta ninyo, Jo Marie Krisha. Tingaling nalimot mo nga duha na'y naiba ninyo. Una, si Noy Toribio. Ikaduha, si Darwin. Wa ko magdahom, Sir Midnight. Ngay mong matultulan kiling akong kabus nga Pinoy-anan. Manoy Vitaliano, sibaw kayo ang balita nga ikaw kuno mo'y unang nakadiskubre nga ang Rio Grande de la Tierra. Di baha og kolor dugo kaganiyang sayo sa muntag. Sir Midnight. Tinuod ka na. Gali nga midugo kanto mga vloggers ug ilang na bidyuhan ang maong talagsaon nga talan-aon sa dako suba. Ang Rio Grande de la Tierra.
Hinay-hinay nang nipakita ang mga dili kasarangan nga timailhan. Mga timailhan manoy Vitaliano. Timaan nga hapit na. Nagkaduol na ang gipanagna nga propesiya. Silminate. Nahitabo na kini kaniadto. O ganit natala kini sa mga basahon diha sa balaang kasulata. Sir, hinay-hinay na yun nga mialis nga o ang itom nga aso sa dautan nga manulunda nga sungayan. Dili siya dautan. Kung dili, siya ang yawi unya sa matuod nga kahiusahan o kalinaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, manoy. Mayong pagkatuis ang gihuptan ninyong kasulatan. Why gituis? Hinoon, giyagyag ang mga timailhan paingon sa detalyadong nga kamatuoran. Ug kamatuoran ni ana ang pagtakdol sa puwa nga buwan kun blood moon. Sulag malamang ang nahitabo. Gihatagan ninyo og halawom nga kahulugan. Manoy Vitaliano! Ipanagda na kanagdaan sa mga propeta nga alaot katong nagsabwag og mga sayop nga mga pagtulunan. Kaya sila'y kalainan sa mga daotang manulunda. Manoy! Mga higala, atangi ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Tierra del Sur. Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Gary. Dalit kaninyo sa RMN Drama.